karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Nahisulat sa hangin. Unsa man na, Sir Alejandro? Nabasa ba nimo ang unod sa suwat ni Celis? Sulti sa tinuod, Helena. Ayaw pa makak. Unsang suwata, sir? Ang suwat nga akong gihatag nimo kay akong ipahatag ni Celis. Wow. Og ako na ning giuli nimo, diba? Oh, Sir, dili lang ko batasan nga mobasa og suwat. Kay dili para ako, Sir Alejandro. Mailhan naman sa tingali kon maablihan na ang maong suwat. Salyado kaayo ni, diba? ang dayari ni Celis. Ha? Nabasa mo ba ang dayari ni Celis? Sir, Ang tinuod ang isulti nako. Sir Alejandro. Kanus-an mo mabasa? Kuan, Nagpaabot ko, Helena. Kanus-an mo gisugdan sa pagbasa ang diary ni Celis? sa adlaw nga gihatag kini ni mama na rin ako. Nganong may anhi ka pa man gyud sa among dapit? Tungod sa akong gusto nga makabaton kong experience sa pagka-nurse. Nganong wa ka man mga apply sa Cebu, ha? Ganahan ako og bagong lugar, sir. Bagong mga tao nga akong ikahimamat. May gilikayan ka ba sa Cebu? Wa man. Angay ba kung mutuo nga tinuod ang tanan mo gisulti, Helena? Dili ko bakakon nga pagkatao, sir. Mahadlo ko mamakak. Diin kutob ang imong pagbasa sa diary ni Celis. Kuan. Sultihi ko, kanang tinuod gyud. Hangtod sa katapusan, sir. Hangtod sa katapusan? Sir. Sa laktod. Nabasa na ko ang tanan nga nasuot sa diary ni Celes. Okay. Mahimo ba og andaman ko nimo sa akong panihapon? Sure, sir. Gusto ko manihapon untop alas 7 didto sa kusina. Ha? Gusto ko magdungan kitag kaon, Unsa may gusto nimo nga panihapon, sir? kanang imong paborito. Ha? Kung unsay gusto nimong kanon, mausab ka na ang akong kanon. Sige, sir. Manihapon ka untop alas 7. Sugua si Mayang sa pagpahibaw sa uban nga alas 7 ang panihapon. Usa? Wa na mamugo sila si Alejandro sa pagbawi sa diary ni Celis. Wa na. Si Helena. Mura og nag-uulog maayo nga nakuha nako ang diary. Pero, wa gyud ko moangkon nga ako ang nagkuha ini. Og nga ako na kining kisunog. Babay na sa kagahapon ni Celes. Dili na makabasa si Alejandro sa iyang diary. Kinsam ning samukan. Oy! Sige na. Babay una. Oy, Manang? Nganong nanuktok mo ka? Say toyo? Ay bagong announcement. Announcement? Unsa man ka na? Ang tanan manihapon untop alas 7 karong gabi adto sa kananan sa kusina. Ha? O
O kinsa ang naghatagan ng maong announcement? Si Sir Alejandro. Anak naman kuno siya mukaon sa kusina, dungan ninyong tanan. Oh, milagro. Ay, maayo naman si Sir Alejandro, ma'am. Mao nga ato na siyang sundon. Alas 8 kumukaon manang, ingna siya. Ipahatag ra bang pagkaon sa mga taos gawas, ma'am, kung dili mo dungan og kaon ni Sir Alejandro. Uy, kuyawa na gud niya. Aw, kuyaw gyud, kay tag-iya man siya ining dapita. Ingna siya nga alas 8 ang panihapon. O gusto ko nga maghumba ka. Utan munggos ang sudan, ma'am. Unya, piniritong isda. O grilyenong talong, way karne. O ganwa may karne manang. Wala lang. Kay order man ni Sir Alejandro nga ang paboritong sudan ni Helena ang lutoon. Mauna nga mag-utan mo ron. No! Hain ang maldita! Unsa? Padunganon ko og kaon ni Sir Alejandro. Mo na yung gusto. Basta, sige na, kaligo na. Kay, nagkayuta ka ng kamot ni mo. Di lang tingali ko mudungan ninyo. Anya, ipaon sa manat ni mo nga, mao man ni gusto ni Sir Alejandro. Lando, dili lang ta magsupak-supak. Sige, God. Uy, samanong saba? Manihapon na. Lakaw na mong tanan sa kusina. Hoy, ganun ko din taon nga mura magkagnanoroy og ice cream diha manang. Ay nagpahibaw lang ko nga ting panihapon na untop alas 7 ra bang panihapon. Unya, ang di makadungag kaon, awa na ikanon kay ipahatag mas mga kabos ang sudan. Sumuka ninyo eh. Kamay pang lamay dito ay. Awala, sige God. Kaon na lang yun niya imog pana. Ay, Lando. Sige na do. Lingkod na diha. Oh, kuan. Huwag mo kumaanad nga anhin mo kaon sa dako lamisa. Manang, adto mo ko sa gamay lamisa sa kusina, God. Na, saon ta man ni nga mama ni gustong sir. Mudungan ta niya og kaon be. Apil sa day ka? Oo, busa lingkod na dong. Anha ka diha sawa nga lingkuranan ay kay ari man sa tumoy si Sir Alejandro. Mao ba? Sige, mao man ka. Nana sila si Helena o si Sir Alejandro. Hain naman sila si Julia o Shane manang. Ako naman tong gitawgan, sir. Nagdapa man gani kog tiling-tiling, pero wa man manubag. Sige. Pahilo na mo. Helena, diri ka sa akong tuo. Si Ma'am Julia di ay. Ari si Sawa. Sila si Shane. Sige. Mga una ta. Oo, sige. Lingkod na mo. Ako lay serve ninyo. Ibutan sa lamisa ang tanang naluto ni mo mayang. Oo, sir. Sa kusina di ay kaon si Alejandro. Oh, may balik na siya og kaon sa kusina. Oh, mayor man siya. Kinahanglan nga imo siyang paspasan, Julia. Naghuna-huna pa ko kung unsaon nga masakit siya og usap. Kanang sakit nga kinahanglan ibilin na niya nako ang tanan niyang katigayunan. Isip iyang asawa. Mauna ang bata. To na, may bagting na sad. Mga una ko numi. Sige, tagaw na. Pangita lang pinta. Kung usaon na rin pagkilo si Alejandro. Lami ang munggos og trilyenong taong manang. Ay, si Helena manggoy nagluto ng monggos o grilyenong talong, sir. Maayom na kang muluto, Helena.
nakatulag sa akong inahan. Lando? Nganong hilumon mo kay kaliha nga nagkaon? Wala ko maanad nga mudungan og kaon nimo, sir. Gikan karon, dunga na kitang tanan og kaon. Anhin na kumukaon sa ubos. Dunga ninyo. Oy, nagkaon-kaon lang mo og inyo din Wa mo man ang pet ni Shane? Ako naman siyang gipahibaw, ma'am. O ganong niyaman si Lando mo kaon din ba na mo? O ikaw sad manang? Ngano may kaon magkadinhi sa dakong lamisa? Akong pagbuot nga mudungan sila og kaon nako, Julia. O ngano man kuno Alejandro? Aron kung matuk-an ko, matabang dahin ko nila og mada sa doktor. Unsa? Karon na lang ka matukan? Ikaduha, kinahanglan nga ang kanon nako mausab ang inyong makaon. Ha? Mauna ka na ang akong balao dining bayad, Julia. Magdungan ang tanan sa pagkaon. Managana lang tangdaan, ma'am. Basin ko masulan ta og daot ang tao dinhi. Og butangan og hilo ang atong pagkaon. Maayo na makapangandam tangdaan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!